nakion ang sugilanon sa usa ka babay sa Brazil. Kini ang sugilanon ni Andril nga nagauluhan, kahayag og usa ka tingog. Si Andril nagabaligya og mga Kristohanong libro sa matag balay human gipagsiguli ang mga pagdili tungod sa COVID-19 sa Brazil. Sa dihang nakita niya ang dako kaayong mansyon nga nagpalibutan og taas nga pader, nahadlok siya og gusto na unta mulakaw. Apan nakabati siya og kusog nga pagpamugos sa iyang kasing-kasing nga tuktukon ang ganghaan. Ginoo, musunod ko, ingon niya. Katulor ako motawag, ug kung walay motubag, mulakaw nako. Sa unang duha ka pagtawag, walay ning tubag. Apan sa ikatulo, misimang ang pultahan ug migawas ang usa ka mubo, puti ug buhok nga babay nga ginganlan og Heidi. Wala siya magduha-duha nga ablihan ang ganghaan ug giingnan si Andril, sulod. Samtang nag-istorya sila, gisugdan ni Andril ang pagpakigbahin sa istorya sa kaluwasan, gikan sa pagpakasala hangtod sa pag-anhi ni Kristo aron luwason ang tao. Gusto ko nga magkita ta sa langit uban niya, ingon niya. Naghilak si Heidi. Sa dihang nitingog ang doorbell, dili unta ko gusto nga ablihan ka. Pero nakakita ko og kahayag nga naglibot nimo ug nadungog nako ang tingog nga nagingon. Pasudla siya. Mauto nga akong giablihan. Gipadayag ni Heidi nga bisan dato siya, walay kalinaw ug kalipay sa iyang kinabuhi. Upat kahigayon na siyang misulay pagpakamatay, apan napugnan sa iyang anak. Nasayod si Andril nga ang Dios gayud ang nagpadala kaniya. Gusto sa Ginoo nga mahibal-an nimo ang paglaong sa kaluwasan, ingon niya. Gikan ni adtong adlaw, nahimong suod nga higala sila ug didto na sinati ni Heidi ang gugma sa Dios ug ang tinuod nga katuyuan sa kinabuhi. Pag-ampo nga dagang katawan sa Brazil ang maandam alang sa pagbalik ni Jesus, pinaagi sa pagsuporta sa 13th Sabbath offering nga makatabang pagtukod og simbahan alang sa mga estudyante sa Pernambucano Adventist Academy, ang dapit diin nagpuyo si Andrew.